Usa lang si Lolo Teodoro Binsig, 96 anyos, sa mga nakapahimuos sa serbisyo karaban sa Cebu Provincial Government nga gipahigayon sa lungsod sa Puro sa Camotes Island. Si Lolo Teodoro nakadawat og wheelchair o grocery item sa halad sa gugma gikan sa Provincial Social Welfare Development Office. Ang anak ni Lolo Teodoro nagpasalamat sa serbisyo sa bag-ong administrasyon ni Governor Pam Bariccuatro nga nagpakabana sa mga taga Puro Camotes. Governor Pam Bariccuatro, magpasalamat mi kaayo sa imong gihatag nga wheelchair sa ako amahan. Kay nalipay gyud mi kay kapitaw sa akin sa magtutor niya sa paglabaw. Pinigkayo ko ito. Pasalamat mi kay Si Governor Pam Bariccuatro, emosyonal sa iyang nakita sa bagang duot sa katawhan nga nagkinahanglan og serbisyo sa Kapitolyo. Ang serbisyo karaban gihimo aron ipaduol og ihatod sa kalungsuran ang serbisyo sa Kapitolyo. Ang Integrated Provincial Health Office nagpahigayon og konsultasyon sa mga adunay gipamati sa lawas. Nanghatag sila og libreng tambal ug mga vitamins. Nanghatag og seedlings ug tilapia fingerlings ang Provincial Agriculture Office. Ang Provincial Legal Office adunay libre nga legal consultation. Nanghatag og assistive devices sa mga persons with disabilities ang Provincial Social Welfare and Development Office o grocery item nga halad sa gugma sa mga lulo ug lola. Ang mga partner agencies nihatag usab og mga libreng serbisyo. Nagpahigayon og libre nga tupi ang Philippine Army, Philippine Navy o Bureau of Fire Protection. Ang Philippine Statistics Office nagpahigayon og National ID Registration. Aduna usab sila'y mobile outlet alang sa mga mulukat og birth certificate ug uban pa nga mga dokumento. Libre nga notaryo ang gidalit sa Integrated Bar of the Philippines. Nagpahigayon og blood donation ang Philippine Red Cross. Munching Auxtero, manginlabot og magpakabana tungod kay ato ang Cebu.